16 anyos nga Zamboangueña weightlifter nakasakmit og gold ug silver medals ato sa 2022 International Weightlifting Federation World Youth Championship sa Mexico. Ilailahon nato siya sa report ni Efren Mamak. Wala magdahom ang 16 anyos nga weightlifter nga si Rose Jean Ramos, taga Barangay Mampang, Zamboanga City, nga masungkit ang gold ug silver medals sa women's 45 kg category sa 2022 World Youth Weightlifting Championship sa Mexico. Duha ka gold medals iyang nakuha sa clean and jerk 85 kg ug total nga 155 kg. Silver medal sub sa snatch para sa weightlifting 45 kg category. Kini ang ikatulong kadaugan ni Rose Jean gikan sa online weightlifting competition sa Peru tuig 2020 ug aktual nga kompetisyon sa Jeddah, Saudi Arabia. Sabi ko lang po, sobrang saya ko po kasi nakuha ko yun. Dahil kay Lord, siya yung nagbigay sa akin ng lakas. Lahat po. Nagdasal lang po talaga ako. Tapos hindi ko po ini-expect na mag-gold po. Kauban ni Rose Jean sa kompetisyon ang iyang coach nga si Allen Diaz. Sabi ko, iwas muna sa bisyo, and then yung focus sa training, yung eskwela. Hindi, makinig ka lang sa mga coaches. Tungod sa kadaugan ni Rose Jean, karong bulan sa July, mosalmot na sab siya sa weightlifting competition nga himuon sa Uzbekistan. Nagpapasalamat po ako sa mga nag-support sa akin, sa mga nagdasal sa akin. Salamat po sa inyong lahat po. God bless. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.